Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur. And may gabi guys, the first time mo na nakita, ito hilog yung kaog traditional hilot, anawag at para sa inyo. May gabi sir, minsan mo na itong pamati. Ha? Bugat mo burog, burog, bugat, dahil ng paminaw. Sa trabaho sa Kainid, kanang bilar niya, buka, biyahe. Maparihab sa ta, lain naman. Nahilo ito, pagkawa ka? First time na niya. Mo ba? May nagkabalong sa kuha. Nakita na ko sa ako answer sa imong post sa Facebook. Tapos, Lugar na ko gina-save. Nagipang-search ta ka ba? So, nakita na ko kaya na siyang pilot ba siya. Kaya dito ng telefon. Napagitawagan talaga ganina. Yung nakatubag. sige. Sige, gawasan na siya. Sabi ko lang ipamatay mo. Kaya likod. Likod. Tapos, Sa dughan. Sakit. Namulapos na yun sa dugan. Sige mo na sa pilot ba? Wala dyan na wala. nahulog niya ako sa una. Wala dyan na wala na Sa sakit. niya ako ang awak. Ikan sa atop. Atop. Ubos. Nausang ka ito na kuhan Sa sa... orog sa init, sa Matanaw. Ano ba? Naigo ko sa sako nga pigs ba. Ito na ana akong hawak ko. Tiad na ana niyo. Di, pila ka bulan ako ka... Ana, diskit kayo. Maglakaw ko, mag-ana ko. Tiad. Ano sa lag ba? Dugay na, Dugay na to. 2011 mo siya ito. Ay, wala pa. Ano yun sa'yo mo nang maminhod ko kung Mm. wala nang lawas. Kasi nahilot ano. 2019 na nagsuko. 17. 17. Sa pagilan sir? No, wala naman. Wala lang. Yung ulo sa sakit. Yun eh, murag Ang sakit siya. ako kumot kayo. Kita. Practice. Basin siguro kaya pala masakita agad. Sige. Ako rin balag pagkita sa ban. Ikaw na giba. Mo dyan sir. Ikaw sa mo dyan ipamati. Kanang ako yung pangutana sa imo, mamani mo gipapamati. Ako apilon ako to katong padulungay. Kaya pala gusto na to tanan. Mo dyan. Gawa dyan na. Murag gawa dyan na nakuha sa... Tanasan ng pilot. Wala dyan. Sige. Asa ganyan pala sir? Sa Sinawilan, Badyang. Tapos may Frangels. Ubos sa Frangels. Frangels ba? Sa unahan sa Shell. Ng Nakayama. Saka mo. Wala, dire rin may sa highway gate sa Frangels, paubos. Restaurant. Boss. Ila sa Restaurant pantang, Frangels. kanana ay sa pantang, didibilo. Naka-on service media. Saka niya dire ana. Naka-home Ang sa. saka niya dire sa wala. Kaya mabilis. Nakayama bilis Dito ko na tao dito sa Babaw. Divine Mercy, Wala Babaw na pa. kaabot sa nakayama. Gadiha, yung Naka. Sige. Sige. Kasi naka-shout out sir sa inyong lugar. Wala mo ka na isay ko. Ha? Wala ko hilig. Mga nasa imo lang mga amigo, salingan. Imong pare o dili kang pare kay mare. Gusto na makailan. Dede mo no. Oo, malay mo kasi Suki dahil. basig sikat-sikat na ko gamay. Oo. Kuan bitaw. Ilan, Sige lang, bahala naman diya. Sige guys, shout out sa taga Sinawilan, Badyang. Badyang, Vigo City, no? Ubos sa Frangels. Ubos sa Frangels. No? Nasa Sir Dre, yung silingan. Mga na to, kung maayo. No? Siyempre, ano pa na siya mag-ampos ko. Og, tanan nga mo doon rin sa kuha, manikamot ta, no? Manikamot yung maayo mo. Kutob sa kumain mo, kaya bahit yun natin, kita pa kapasluwasan. Hasta ako, naiko na pugok. Ano bang di kang gagawin service, ano na po, pupay pag maghilot, asingot, bahay na po, ano na po. Kaya tuwa, servisyo man. Mga na lang, kailang, kamot rin ta. Mamaayaw ko itong customer, malipay po ta. Maalo kapoy kayo, pero maayo daw sa salamat po ta. Salamat naman, ayaw. Anay, bago-bago lang na kung naayaw, mga bago lang ito, no? Home service ko, dito sa Kalakaw. Gitulak siya o dili makita. Sa motora pa dahil, hindi na ito na debatihan, pero naago na sila. Pagkatuklod niya, dito hagbong, mabura, mga anak. Mga tulog ka. Hagbong, di nakalakaw. Makalakaw man, pero di na lang sa malakaw tungkol sa kasakit. Na daw siya murag naipit, unsa ba?
Yagi dito hilak, pag man o kahilak, katawan na. Okay. Ulian mo. Instant, anong gulo. Abot ako sila tagong, abot. Tanasan lang po. Wala yun. Ano lang, so, kailangan yun, testing. Huwag doon mo testing. Di para madakpan juga, kita yun banana, no? So, ano lang, so, siyempre sa karoon lang po nakakita ng video, please subscribe, comment, like, and share. No, mas nito mag-share mo para dagang masayod, dagang po ang atong matabangan, no? Ngayon, siyempre sa tawad sa followers sa Facebook page, si Eric Hilot, ang traditional, o siyempre sa mga TikTok followers, o siyempre sa YouTube channel na ko, sa mga nag-comment, salamat sa lahat po ng mga OFW. God bless po yan. So magsugod ako Hilot guys, shout out para sa inyo ni. Nakalatan ni Jasar, t-shirt. Hindi na masakitan eh, anad man eh. Anad mo siya kay Hilot. Oh, anad. Ando siya. May kay anad din din sakitan. Tanasan na pahilot na sir. Oh, binilot na. Mayo. Hindi, kulog. Pag-grow, nampak. Lakad lang eh. Tulo, pat na. At na ba? Nagumigay kang balita? Dili init. Init. Kalugaro niya mo, mag-subscribe sa akong YouTube. YouTube channel, Eric Hilot. Kung nagkatanaw mo YouTube ha. Liquid siya. Ugman, ana si Sir. Ma. Dili ugma, sunod sumpa. Sige, pero sa to sa. Saka gamay sa. Gamay lang juga kayo, gamay lang. Oops. Kaya okay ka na. Ito. Kadaghan ba ni? Bungkag ni. Sige din ang pangansar. Danilo.
Magot ang sa dili sir, magtrabaho pag uli sa balay. Otto hapon gabi bawal ganay masa, habat, puna, sinaw, ligo. Ha, bawal na siya kung anong bawal na to na siya. Kaya tawag na niya pas mo sa kusog ha. Ngayon mo lang, di ka pwede magpasa. Magkakanong basa, hindi magtrabaho. Nasutos na tayo, ma. Bahog naman yung likod siya. Ano pa pangulog na ko? Bahog ko. Pangulog na ko ba? Kamot yung kagkuanan niya. Pasang ka na makarelax ka, magbutag kahit listo nga. Idaigdaan mo. Singit uga, magduga mo. Apakon dani. Di po siya buktot, kaya hindi mong buktot. Nung hindi bitaw ko na murusay mo. Pagpaw, kinikabot sa edad. Ayun, layo pa po kayo ito. Kanisa, mag-try-try ka, gidaigdag ko kung makay trabaho. Tuyuan dyan mo sa ila ka. Oo, kung sakit mo siya, kung niliumok kung daan. Oo. Get siya. Mana get siya? Bawang lang eh. Maak ni tato. Sadya na yung tato. Maak. Misal. Bukad. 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 Para sa mga bakon. Wala kong hubak. Kaya wala. Padlok. Dok. Tulog si Amy. Tugpot. Mama wala. Tugpot. Tugpot? Ako, nalang din
Kuya, natulog. Lah. Kung ay tulog-tulog, kinta, tapat na ako, kasi maabot, balik ako tagihing ron. Lapas yun. Lapat ito. Hapit na po yun dia, dito na po siya. Bahala sa pa niya. Sa-isay, tulog, Diamond. Ah, itas pang biliod. Ano ko, bingo naman kayo. Ngunit ang ulo ni Diamond. Ini mo break, maadto man dito. Ang bunita na po. Si Bing mo doktor kayo, naging pagka-plaster. Star Soy. Nabukit ano? Kaya, Hmm? nabukit ano? Diyan. Naku ka anak. Wala siya anak. Ito na rin eh, tigawang ito eh, anak. Ano man? Yan na rin. Ang sigot na buhat. Siguro ko. Agarong buhat. Wala kang anak. Ano pa? Sabi ito sa Facebook, uy, wala mo kay... Sama na, wala mo kay anak. Sa may mo himuon. Oh, try sa uban. Bunga to eh. Facebook na, Facebook. Diyo di pa maagi anak. Oh. Try sa uban. Saro. Isa may di ka anak niya. Ako mo lang. Ikaw may di ka anak. Siya. Lubot lang ako. Try na to. Tama po diri niya, nagpahilot nga nakaanak kaya pag mo maghilot ni Rick. Magbait ka pa no? Pero, ano ko? Tapos nangumusta mi, adi bunyaga na ilang anak. Basta na to mong gihilot diri nagkanak sa adi bunyaga ng mga ilang anak. Buntis mo to. Ilan mo ma'am? Mag 39. Pa, Hindi pa ba? May anak, mag 37, kanya akong pinangurat. anak magay sa India nga 55. Lubot lang. Recorded na. Hago, Pinakataas ang ni Dad. mo. Hago, ano ka ba, hago? Ito tayo sa ulap Manila pa ko. Ako tayo ko. Trabaho ba ako tayo? Hago. Ilan naman na ka years? Ilan ka years na? 20 years na may. Hindi. Taghana mo giadto. Si Mala, wala. Diba na? Si Mala. Si Mala. Cebu. Wala. Wala mo na. Wala. Ang kuha niya, sir, kay hinay, lalom kayo, hinay. Ay mo ha, hinay kayo, layo kayo siya. Ukok kayo ba, ukok? Ano lang, ito ko nang kinuha mo dito. Kami daw kabuang ng Facebook eh. Ma'am, balik ko brief. Musa size yan. Small. Uy, gamay. Kaming tindarahan eh. Small ganay kay gamay. Small, gamay. Gamay deh, sir. Ano nga, small good. Di ba kami inom, sir? Gaya nang prodigid ka ayo. Pero may inom. Uminom na siya, pero undang-undang na nakaroon. Tapos ako na, grabe. Ganun ni undang mga sir. Dagan ba kung pamati? Mong lawas. Eh, may nang masayot po taba para natin. Oo. Guide ba nung undang ang tao? Ang kasagaran mo gusto mo undang, naigo na. Ikaw, pa mo ka naigo? Guko? Ha? Pag hinaya, ito. Pwede bang dugo na na? Oo ba? Sigarilyo, wala. At 20 years sobra na, undaw ko. Mag-explain ko sa mo, ha?
maminawa ni kay importante kini sa kalawasan dili lang para sa mga. Para sa tuwa tanan. No, na may mga parintiingnan na lang po. Diyan pa po maminaw, no? Orang may akong tambag ta di mo Japon. Sabi na sa atong viewers, paminaw. Ayaw i-skip. Okay. No? Kani dire ko pa mamasayod. Mo ni balay-balay sa uric acid, kani sugar. Ay kalimot sira. Uric acid, kani sugar. Malamang karon pag yun wala dungog na. Di kini sila parehas. Mabitaw ma-stroke, mild stroke dili parehas. No, wala na igo isip ko. Wala explanation, no? So, mo ni uric acid. Nadari ang sigarilyo inom. Soft drinks, kape, juice. Sigarilyo inom, soft drinks, kape, juice. Kung asang kusog mo ito mapiktahan. So, kita masahid kung kano sa hindi ta mo undang, paundangon dito. Ano lang ha? Kusog ta mo inom, kung ma-stroke man, stroke man, ang maigo wala. Kung kusog inom. Kung hinog o kape, soft drinks, juice, mga tamis. Oo. Pero sabay ang kakusog sa duha. Duha. Plus kung mo anong maligo po yung hapon gabi. Di ko maligo na no. Di kaya taas uric acid man. Yung sakit. Hindi na ito ni sa bungkagon, magkadugay, mabukat. Madugay, bukat. Bukat yun. Dili na sa bukat, kung dili, wala na tayo kusog. Anak, gagaan man sa tiil. No? Idagadagan pa mga nato, no? Tagod sa gagaan. Pero mabot ang tayo, bukat naman. Ang nilaktan tagsan na lang kadangaw. Ubo na lang. Mabili na kong tili to. Oh. Muna sa mga pas mo sa kusog, o mga gipang sulod na to sa awas. Bang gani, di nakabalog sinilas ko wala. Hindi na makaramdam. Ito sahab. Kung hindi mo naman doon, apel na po na pagpangisog. Oh. Para mo tindog, yun hindi mo tindog. Ay, kana. Kaya mo mga kaunuran, mga kaugatan, hinay. Panagang gano'n niya. Ang kusog lang ni mo, huna-huna. Nagkaingon ko sa ay ka na. Ngayon, kusog. Mura makakurman, dahil plano. Plano ba? Ano, plano? Nagkaingon rin ito ay ka na. Ang pangitao na ito, katong liborel, kaya mo trabaho gito. Pero mong ngita ka mga architect, engineer. Sige lang ano. Lapis. Lapis na ba? Maayar, magkaplano. Ah. Pag abot, ihatag ng libor. Trabaho, kung nahiwi man. Ang libor may patagbawon og i-adjust na yun. Hindi po tingnan ba yung sweldo? Ano may mo magkukuha na kasulay mo ko? Dito mo sa abroad. Pag maipit na, pangitain niyo pagi. Yung ng engineer. Sir, iwi dyan ni ba, ihatag ni mo. Kaya pangitain pagi, kiwa na mabot na itong kuwan. Luay kaya tao. Kanta ko may sara. Okay, kasakita yun. Ibunta ka ay ka na. Ito De Leon. De Leon, lido ninyo? Dili entero. Ah, Julian? kita mo ko sa libro De Leon. Asa? Ay, hiram saro. Grabe. Ay, apil ito na. Hinay mong dugo. Yun na yun, no? Hinay mong. Bago Kung sa ito, Tresor? sugar. Very good naman nung. Reduce ng tamis, kay hinay ang hilig ng tamis, hinay. Di ba kayo kuya namin? Sige namin. Soft drink, wala. Tagsarap po kayo. Kape. Kape ka lang, kape nga nitib. May isang usang kape nga, di gina pwede. Ayun. Hinay, ginatong kuha na. So, sino dignity na kape? May basta-basta, kopi. Pwede ta Milo gatas, anak agad. Pwede ka mo minog Milo gatas, tubig. Sako lang ha? Pero mo, ano? Oh, automatic tunay ko kasi nga na. Stop kape. Naman kayo, Bob, bisan pag bawalan mo dili, power jod. Nagilog hubog-hubog.
Mas no? Dahil na. Ha? Wala na, bawal. Nga kay kita, may mga kuhan, nagyo'y bantayanan kay kun man. Kung tindog, magha. Oo. Eh, kanang di ingong kung di mo tindog, di mo mutuwa na. Gani. Kung anong mo aging silingan, mo tindog. Ginuon. Tindog din, mga kisilingan pa. Ayay. Ayay. Puntahan na lang ng muagi kaysa gitrabaho na ko mo pinakalisod. Kana. Kay gigunitan na gini mo ang tao. Mo ni pinaka Nagasagilo ito pating parte puti at taga Surigao. Mm. Ila suro na may dagang pro grabe itong kon. Ni Surigao. Puti agad. 4 years na yung tuhod na pasmado katulong maligo sa kadlaw. Manhod pa kay ngalay daghang pamati. Sige, chabit. Ano na ang address? Surigao nabot. grabe na Abot din. yun diri. Abot nilab sa hilot nga doktor na wag yapon. Kita mo si Eric Ay, dahil ito. Ako kayo nagsugod na si Paminod eh. Ako na si Paminod ako ko. Sige paminod siya. Kanatong dugo wala na. Hindi na magpang Tulog na. tulog na. Pati gana, wala gana. Tulog ko. Oh, good. Sige na lang una kung siya ginansag ako. Majud. Trabaho. Di pwede. Kaya po natong time atong. Ang atong nauna. Ara ba yung overtime ugma? Ara ba order ugma? Kung nauna tuwatanan siya. Sus. Yes. Buuan yun ba? Ha? Buog yun. Bagay. Oo. Tuan, ay, bawang dito tumo. So, kaya kung trabaho, kung man, signage. Nabuhat ang mga signage. Mo na nga. Abot sa lab making. Medyo maundang-undang imong power. Kaya mo kalit og singit imong kuwan. Una-una. Kung gusto ba? Mauna, ay, mawala imong kuwan. Wala yun. Tiwason ta lang finishing line mo man na. Pero dapat pas-pas unta ka ito. Ay mo na lang, finishing na lang. Certification, abot ka. Nanindot, mahilot ka ma'am, sabay mo kay or sunod adlaw, pasabay mo ka naman. Para pareha mo activate ang dugo. Duha mo isog ba? Hindi ka bantay na naan. Ha? Hindi ka bantay ka na ng hilot. Pwede ma-reducean. Kagit na. Inalan mo dyan makuan doon. Para kung ano man ang inilutan, sakit-sakit para ini. Nag-away ninyo, kaya nang kaisog kasakit ba? Kaya niguman magod ani ma-power mo gani. Malinig-basay. Tinigbasa yun. Hindi mo gabay gani. Away. Wala karon pa kasulayan ni sir. First time dyan, sir. Ang kinabuhi. Mampa. Murag Vina Express. Ang sa kapusok silo. Ang lamit ito man. Oo. Mana na sir gaan kay ka. Okay, paminod niyo akong lawas ba niyo lang ba? Sertihan yun niyo. Pagtawag ko, nagbiyahe may ganyan, nag-drive ko multicab. Ko tawag rin. Kahilo pa niya. Ganaman din yung number. Ito na boss. Ako niyo ni Apple kay Ayaw, ano may ice? Gahi. Gahi. Nako. Okay lang gahi. Pila. Agak. Init ang mundi ko siya. Pag init siya, ba't pasabot ang dugo? Isa ko lang. Magbuknaw, wala. Bugnaw kayo pagikas. Init ka, init. Ganado kayo sa kainit man ta. Ay, kamatay no, pas mo sa kasi. Pas mo kasi. Kailan dito ang mga trabaho mabas ka o nagtatrabaho ka ng mabas ka mo ni pas mo. Okay ka nang biyahe ba niya sana una kay ko niya pa sana biyahe na motor. Basta Wala na. Dili ni sa nga tong istoryan karon.
Dikan pa ni sa una, nga bata pa ta. Ruman og dula, basketball, eskwela, tanan. Kamot. Ang istorya, apil na meron to. Base tagikan sa una. Kaya dugay biya maningil. Dili na Pero mong sila, mama. dugay pa man po. Oo. Nakaw na? At least na daw ko. Asan lakaw? Ito na gana siya, no? Pagkaya natin kita. 1973. Unang umantag trabaho, muli kayo ng tubig. Mahima lang. Kanampas mo sa kusog sa motor, mo ni pinakalisod. Ubaron kung asa na ito ni paatabang. Wala dyan mo po na mo. Tagbaw na lang mga herbal, mga Kaya ito na patuugat ko. Mahal-malo lagi na tandugol. anang og makasulay mo ng humul-humul. Apong nabili ininit. Humul ininit o magkabon o unsa ba. Bawal na. Mubugat mo tiil, mo manhid, mo bata bawal gid. Gitabangan mo mong lawas nga magpas mo pagayo. Ang epekto ana dili dayon ugma. Dili sunod buwan. Mupasok na sa inig, taas po sa edad. Wala ko yung bati. Bisang asa na lang. Ato na doktor kay master. Wala. Walay pas mo sa kusog sa ospital. Walay panuhot sa ospital. Nadabusan pa, no? O istorya. Dito mo ko ni Agi, lapos ko speakers. Kita tayo kung katuwa dito sa. Sabi na kayo. Ito mo, pare diyan sa Perjuning. Niya. Ibukugan. Ano dito sana. Maputol din mong gana, sir. Ha? Dili siya kay straight.
maputol, mangkuan. Ano ka, ano? Wala dito yung kondisyon. Kagapoy, siguro, ito ba? Dili, na yung kapoy, wala dito na. Mm. Wala gina, sasama pa ni mo na. Kaputol, makuha ng wala. Ang una-una ba, Makuhan siya. transfer bitaw, ano, trabaho? Makuhan siya. Na, asawahan na lang to imong trabaho. Oo, hindi na. Bawas yung gamay ko. Ilabaw ang dress akong sir. Kaya daghan kayo mo kung dili lang nauna na yung mga kondisyon. Bisan sa bata pa ko. Bata pa ka bang maani dyan po. Hinay yun siya. Bata, kanyan. Isog mo yun ang batanan. Pero hinay po ka. Lagi? Ba't mga ano ko sa bata pa ko? Problemado na sa bata pa ko? Hinay pa kayo ka. Bisan bata pa hinay ka. Problemado ko ba bata pa ko? Ako nang di bahasa rin. Kung di ako ka ng putos. Mumulot kag kuan. Putos ko. Kanya, namatay naman niya. Gisop-sop lang ni Papa na ko akong ilong lupan. Ba? Hindi putos. Putos ko kapag gawas, anak. Ng balot ba? Wala na bungkang bakong kuhan. Mamaw ba? Kaya, tagom na ko. Sup-sup na nagpapa na ko akong ilong lupa ba? Ni edad, dinagat ba lang? Ano? Buhay ba? Yang ka sir, yang. Good boy man, good boy. Good boy man, straight. Ay gusto mo kuhan pero dili ka konso mo. Sakpan? Pero ano siya? May gusto mo. Unsa sir, naigit mo. Straight juga ka straight. Faithful ba faithful? Sana all. Sana all people. Pitbull. Pitbull eh. May na gusto mo kung saan Pitbull day ka. Bully eh. Nay gusto mo kuan dili ka kuan. Straight man sa straight. Kay street today. Straight. Gawa pa sa sawa. Di jud gusto mo hiwi. Upo na kita. Trabaho pa po silang. Sige lang. Abang mo. Ako di ka Ay, din Diyos ako ko, makusaban. anan. Kampo mang mo. Apel po po mo. Mo. Nag-uol ko dito sa sana doon lagi nina ko. Isa na din hilot yung rog na tunod doon yung mga abrodo ko. Balik doon ko. Sino? Ito na ganun. Kadugay. Ganun lang. Ano na kadugay? Dito yung nagahilot sir. Dili pa. Ah. Ipapauli lang po. Jadi ko gusto mo rin daki. Sayang ba ang kanito dako mo good right? Kamay ang kwarta, pero dako sa Nako na diri. value ba dako sa Bali value. na diri palitan. Tagatag 100, 15 na, 14, 15. Depende sa palitan. Napali mo hatag mo 15 repair ulo. Kaya so 100 lang, na may 150 200. Oo. Na medyo dako sulod. Pinakadako na ko ni daw to 250. Tao 250 times 15 pila. Sa isang katao na ako isa ka suki na every month na pag sweldo na tawag din na pick upon ko na niya sa kutsi. Ako granggo sa mga company Pilipino. Isa lang kahilot na kuan siya. Naganahan sa skuwa. Hindi pag Bisaya. Hindi mo kabayaran na tao buganahan sa mga. Kalimutan na ito sa hangkod. Eh, ganun uli man ka, increasean man ka, na may increment, niya, nagkang kay suki, ano ito, Pilipinas, Pilipinas, saan mo, buta ka tarong trabaho. Opo. Ako lang po, Drewa, di ko customer, eh. Kapakapa ko, Drewa, ay, customer. Karon isa, ugma, wala, sunod ugma, wala. Uban, isa, di isa na ito.
nadugay di ay gimaritis mo na ko sa mga customer. Oo, natural. Gimaritis na ko. Durido to, durido. Hindi kami, otro pa may marites. Kaya, muna akong gibati. Pag ano man na. Ha? Singot ugas ah. Maong. Hago ka nga nasingot, naugal, nasingot. Ya, sige kag trabaho bitong Di mo, lapusan. ang rapo jud ka. Parang ako, sakit kong lawat, masige kong singot, uga. Ako jud tayo, sakit jud kay man. Alam, masige ko panrapo no, nasige ko kuwan. Maong. Wilder ko. Ang apektahanan eh, ginhawa. Hindi na magiging. Aksidente ko na ako nagmotor. Pusap na ako. Ang bila. Sakit ni May. Ako sa mga bila. Kapay dagang lamay na rin doon. Pagkadain ang kayo. Ano maong. Ano ako? Ano ang gibati ba? Ha? Na. Sakit ni May no? Lumay na ko. Ay, sana sa kita. Gabay ko. Ano, minod ang kamot? Di naman yung magunggan. Araw sa bugat. Bugat jud sakito jud di. Gaman na yun. Kayo. Hindi lang dapat bayad, di ko na kung madaog di ba? Lima na. Pero niaway na po din mong kakon sa mulawas. Di lang halata. Pero, atan, nagkabugat namang signage. Magpatoy. Para mugaan ang signage, taas-taasan ako ni Gamay Red. Bugat bro, mong lawas bugat na yun. Sir, ilan lang dyan sa matandog po. Kung matandog sa magsirkula, malagpot ang mga panunod, matandog ang mga lusay, bugaan na itong lawas. Kasi namutaw na sa inyo. Usog na magkiyot at yun. Ayam! Alin ako sir. Hindi signage. Iya dito. Kana. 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 Ang ako mapansan na nagkang hilot ko. Kasi karan, ang napansan ako nga gusto mapahilot sa katong bang lahi. Eh, grabe ang ubang lahi. Hilig ka sila anan niya. Napantan sila, manghisog daw kung mahilot o ako. So bago sila magpakasyon, mapahilot. 2 to 3 days, bago mulupad, mapahilot sa kuwa. Kaya isog daw kayo. Oh, mo ba? Oh, pagay ko kamang gugilot, tindog na. Kung nakukuyawan, ikuha tayo sila kuhan. Lugo. Sekarang busog mo sa kuna tumidya tasa kay gidat. Oo. Mo man hinay ang tasa gidat. Ang batanon dili man kay medyo kan mo din ang batanon. Isog mo gida. Pero mga taas og gidat labi na mga 40 plus na medyo kan na kay na. Pero mo aging silingan. Tindog pa ubos. Dili man pahalata ka di parang man na yun. Dalawa na ito. Yala, kung kay dito mo tanaw no, kay nalamat ay mata. Di lang mo tutukan. Kasi pa na diretsan na sa contact sa'yo. Sir. Pati mata ni tinaw. Sundot din mo ta. Suman, sundot. Pero Ang kuhan lang, ibig lang ako sa mga. Ako po tinatry ko na mo sa tapulan po mo. Sa isa kadlaw, 5 times na tayo mo. 5 kapatak sa limosito. Ang tubig mo nung ta. 5 times kami. Adi, ay patakan ang tubig. 5 kapatak sa limosito. Patak ha? Hindi. Dili 5 kabok limosito. Tulog ka. Tak, man inom. Inom tag tubig, patakin na lang. So sa everyday, 5 times. Mahapon, yung top ni hapon. Pero wala soft drinks, wala kape. Anak sa bangan man na sa. Ang kasagaran tinahon na nakangano na pag mata sugar. Namo ko eh. Yan mo Bubog sa anak. nito. Bubog anak. Wala na rin. Busing magkubog mo. Ikaw trabaho, likay dito sa ulam. Nag-imong gano'n kong pagsayan. Dagan sa kung atrer kasagaran, pasago yun. Isang usang trabaho ha. Ano yun, bukat to, wala kusog, banmo, wala kusog, anan mo. Anang ipanugtan mo yun, mo pas mo. Ano lagi, ngalay lagi. Nakurog naman. Yung murag aksog ay kusog. Ako lagi, ano eh, barag ko eh.
Street yun may nga bilar dyan. Kaya magpati mo sa init. Ang Mr. Daiway. Kung pinabuhay, karoon pa yung kinanay nga. Kinala pag si ma'am po, hanggang pa nimo sumamba, mga tulog. Night tis na siya. Di man si ma'am mag-night tis, good. Pero gusto ko mag-night tis. Any color pa sa night tis. Mag-nighties o. Ha? Mag-nighties mo ko Dali, medyo uli siguro. Magdali uli. Ano, matuog na lang yun kay ano naman. Ito. Nino kami sa inyo ha? Ay, namo na lang mga pagumangkon. Nadi ay. Libong kay Minoon, samo kayo. Mga badlungon. Ito na, mingaw yung kamera duha. Ito, nadagpo naman ang mga kuwan. Alas balan papuyo. Sa asong likod, oh. Okay. So, parang mo, manghilot ay grabe.